Praise God. Hallelujah. Bago pa lamang atong giawit ang awit sa kadaugan. Amen. Kaya nga atong Diyos sa kadaugan. Numdum ko sa iyang kamatayon dito sa cross, ang mga gingharian sa kangit-ngit, gingharian sa kaaway, nagmaya sila. Dunay ilang pagmaya tungod kay ilang nakita nga si Jesus tuwa sa sulod sa lubnganan. Sa pagtuo nga sila hingdaog na gyud. Biyernes kadto, Sabado, mao gihapon. Ang ilang pagmaya og pagkalipay tungod kay dihay dakong kangit-ngit nga mitabon sa tibuok kalibutan. Apan Domingos buntag kadlawon. Hallelujah. Hingbidlisiw ang kahayag gikan sa lubnganan sa atong Ginoong Hesus. Ugunya diha dayon na abli ang maong pultahan sa lubnganan o dihay dakong kahayag og himaya nga ilang nakita og kadto mao si Hesus. Si Hesus nga dili patay. Apan si Hesus nga buhi hangtod sa kahangturan. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Si Jesus maigsoon, gidaog niya ang kamatayon. Amen. Motoy atong awit karon maigsoon, awit sa kadaugan. Hallelujah. Bisan tuo dunay mga kangit-ngit nga atong gilatas karon sa kinabuhi, murag kamatayon, murag Berni Santo, kay tungod ining COVID-19, pandamay, pandemic di ay. Tungod ining pandemic maigsoon, uban nato mura nagnaog Birni Santo. Wa natay pahiyom, wa natay kalipay, naay pahiyom di pud makita kay tabunan man sa atong face mask unya na pag face shield. Di na makita ang atong kalipay sa kadaugan. Panining kabuntagon akong ideklarar kanatong tanan maigsoon. Ang Ginoong atong gialagaran, dili patay nga Ginoo kung dili buhi nga Dios hangtod sa kahangturan. Atong palakpakan sa mitson. Praise God. Dili niya buot magpabilin didto sa lubnganan. Abi ninyo sa hinungdan nganong gusto gud siyang mugawas gikan sa lubnganan. Gusto mo mahibaw? Alright. Ang rason nganong gusto gud siyang mugawas gikan sa lubnganan, aron nga siya maigsoon mupuyo dili dito sa lubnganan, gusto siyang mupuyo sa inyo makasing-kasing nini kabuntagon. Hallelujah. Mao na yung dapit, mao na ang lugar nga gusto maigsoon sa atong Ginoong Hesus nga pagapuy-an ang ato makasing-kasing. Mao nga nini kabuntagon, lipay ta nga si Kristo nga nabanhaw gikan sa mga minatay, wa magpabilin sa lubnganan, wa magpabilin maigsoon sa cross nga nagbitay. Apan si Jesus nga ato maigsoong gisimba o ato maigsoong gihalaran sa pagdaig adlawng tanan, ani ang nagpuyo sa atong mga kasing-kasing. Atong palakpakan og daygon ang atong Dios. Hallelujah. Lipay kong niamo. Amen. Lingian ang inyong bisag lagyo mo no, lingian ang kilid sa inyong likuranan o nya pahiyomi igsoon. Tanggala o sa face mask niya, pahiyom. Pagkong ibalik na po, praise God. Alright, salamat sa Ginoo. Mas maayo nga doon natay fellowship, bisan tuod kong murag gi-restrict jutay, gipugnan jutay, ang atong paghiusap, pero di nato tuduhon, no? Nga murag, di na lang kita mag-fellowship tungod kay gidid-an tamigsoon paglamano, gidid-an tamigsoon paghag o paggakos, diha sa Ginoo, gidid-an tamigsoon pagdikit. Kung doon na mga restrictions, maigsoon di po nato palabian. Ato maigsoon gihapong buhaton ang giingon sa Biblia, magdinasigay kamo sa usaw sa diha sa Ginoo. Mao nga niini kabuntagon, nalipay kong niya ka, niining palagtigom. Ato maigsoon abrihan ang atong Biblia diha sa Juan Kapitulo 15, versikulo 1 ngadto sa 8. Mao ning akong gi-share last Friday sa mga parents sa Compassion o gusto lang nako sa mga share kaninyo ang pipila ka mga butang gihatag sa Dios sa akong kasing-kasing
tuo ko nga kini mga pulong sa Dios karon maka dasig nato sa pagatubang sa kahimtang sa atong kinabuhi. I am the true vine and my Father is the husbandman. Every branch in me that bears not fruit, he takes away, and every branch that bears fruit, he purges it, that it may bring forth more fruit. Now ye are clean. Me, he is cast forth as a branch and is withered, and men gather them, cast them into the fire, and they are burned. If you abide in me and my words abide in you, you shall ask what you will and shall be done unto you. Herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so that ye be my disciples. Praise the Lord. Hallelujah. Karong buntag, hisgutan nato maigsoon ang Yahweh, ang sekreto into fruitfulness and destiny. Dunay sekreto maigsoon, dunay susi ug Yahweh kung unsaon aron nga ang atong kinabuhi mabungahon ug ang atong kinabuhi maigsoon adunay kaugmaon. Praise the Lord. Dili gusto sa Dios nga kita maigsoon walay bunga. Dili gusto sa Dios nga kita maigsoon dili mudangat diha sa fulfillment sa atong destiny sa kinabuhi. Akong gisulti natong tanan nga matag usa ka nato nga ni adinhi maigsoon dili sulagma, dili aksidente ang atong kinabuhi. Wala ka mataw maigsoon by accident. Wa ka mataw tungod lang kay ang imong mamagpapa ng giminyo ug unya nahimo kang produkto sa ilang gugma. Dili lang kana maigsoon. Apan matud sa Biblia, sa wa pa maigsoon gihimo ang kalibutan before the foundation of the world. Wa pa maigsoon ang kalibutan mamugna diha na ka sa una sa Dios. Naa na ka maigsoon sa plano sa Dios alang sa imong kinabuhi. Mao nga giplaster na sa Dios ang tanan, ang imong karon, ang imong kagahapon, ang imong karon ug ang imong ugma. But pasabot nga kada usa ka nato ning kabutagon do na tay destiny. Amen. Do na ta maigsuoy dapit nga ato maigsuong puy-an maigsoon, dapit nga atong tinguhaon maigsoon sa kaugmaon sa atong kinabuhi. Praise the Lord. So, nining ka buntagon kining agricultural metaphor nga gigamit ni Jesus maigsoon usa sa mga katapusang teaching ni Jesus sa iyang mga tinunan before sa iyang kamatayon. Dunay daghang mga pagtudlo si Jesus before sa iyang kamatayon. O usa ni ini mao kini maigsoong iyang gitudlo mahitungod sa pagpamunga, mahitungod maigsoon sa sanga nga mabungahon. Hallelujah. O ang iyang katuyuan ni ini maigsoon mao nga unta ang iyang mga tinun-an magpabilin. Alright, mao ning iyang tumong maigsoon sa pagtudlo, dili lang pagpamunga maigsoon apan ang pagpamunga pinaagi sa pagpabilin diha sa pagtuo. Fruitfulness in remaining in the faith in the word of the Lord Jesus Christ. Nga ang pagbunga maigsoon mahitabo lang kini kung ang tao magpabilin diha kang Hesus o sa iyang mga pulong. Praise God. Mao nga iyang equip ang iyang mga disciples, iyang gisangkap daan ang mga tinunan tungod kay nahibalo si Jesus nga gikan ni adtong iyang pagpanudlo maigsoon moabot unya ang dakong kasakitan sa ilang pagtuo sa Dios. Moabot maigsoon ang dakong pagsulay. Hallelujah, bisan pagani ang kamatayon tungod sa ilang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga before mahitabo kini iyang gisangkap daan, iyang gilig-on daan ang iyang mga tinunan o gihatagan sa sekreto kung unsaon aron nga sila maigsoon in spite sa mga kasakitan, persecutions and trials maigsoon magbunga sila. Hallelujah. Og dili lang sila magbunga hinunua, magpabilin sila diha sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang nahitabo maigsoon mao nga sa diha nga si Jesus gitaral ngadto sa hukmanan, dihay usa ka batan-on maigsoon nga dalaga, siguro in between 13 years old maigsoon ngadto sa 15 anyos, nagduol kang Pedro. Unya nagsulti kang Pedro nga nag-ingon, dili ba ikaw tinun-an man ni Hesukristo? Kay niadtong tungura maigsoon ang iyang mga tinun-an medyo nagpalayo, nagjutay sa atong Ginoo.
pag-abot maigsoon sa dako nga kasakitan, pag-abot sa panahon maigsoon sa confrontation sa atong pagtuo. Listen, dunay time maigsoon of confrontation sa atong faith sa Ginoo. Musugot kag dili, moabot ang panahon maigsoon nga mobaglis kag linya either adto ka sa pikas, sa tuo o anhi ka sa wala. Dunay desisyon nga himuon sa tao maigsoon sa iyang pagtuo sa Dios. O kini maigsoon na hitabo diha kang Pedro. Sa panahon maigsoon nga si Jesus gitaral na, giatubang na ngadto sa kadagkuan sa Roma. Ug unya maigsoon si Pedro, siya usa sa mga hardcore disciple ni Jesus Christ. Tulo ni sila ang pinaka-hardcore ni Jesus. Si Peter, si James ug si John. Kini silang tulog yun. Mao gyud ang pinaka-hardcore ni Jesus Christ. Pero ang pinaka-right hand ni Jesus Christ mao gyud si Pedro. So niining panahon na maigsoon ang gisusi o ang timbang maigsoon sa kabugat mahitungod sa pag-alagad, pagsunod ni Jesus, mao ang iyang right hand, ang iyang tuo-tuong kamot maigsoon si Pedro. Ingon si Pedro, Lord, ang tanan nimong tinun-an, ang tanan nimo Lord, yung mga disciples mutalikod nimo, pero nung ka si Pedro, dili gyud mutalikod nimo. Doon na siya pagpangandak sa iyang pagbarog o sa iyang alagad kang Jesus. Pero gisulayan maigsoon ang iyang pulong. Gisulayan ang iyang commitment. Gisulayan ang iyang pagtuo o pag-alagad maigsoon diha kang Jesus. Miabot ang panahon maigsoon matud pa dinhi sa Biblia, Luke chapter 22 verses 61. And a certain maid, seeing him as he sat in the light of the fire, looking steadfastly upon him, said, "This man also was with him." Ingon tong babae maigsoon, minor. Ingon tong babae maigsoon nga batang gamay dalagitahay, kining tawhana was with Jesus Christ. Kining tawhana uban-uban ni kay Jesus. Nakita nako ni sila, barkada ni, disciple ni Jesus Christ. Unsa iyang tubag maigsoon? Ingon sa Bible, he denied saying, "Woman, I know him not." Wa ko kaila niya. Unsay gihimo ni Pedro maigsoon? Iyang gidetach ang iyang kaugalingon. Iyang maigsoong gidetach ang iyang kaugalingon gikan kang Hesukristo. Bag-o pa lamang maigsoon akong gisulti ninyo nga kining parable, kining teaching ni Jesus Christ maigsoon mahitungod sa pagpamunga, bag-o pa lamang niyang tudlo sa mga tinun-an. Matud pa niya, dili pwede nga mubunga ang usa ka sanga kung siya matangtang na gikan sa punuan. Walay sanga nga mubunga kung bulag siya sa punuan. Pero niining panahon na siya mismo nagsulti sa iyang kaugalingong nag-ingon siya maigsoon, this man also was with him. Ingon ang babae, he denied saying, "Woman, I know him not. I do not know him," he said. And after a little while, another saw him, he said, tigulang na sad ni maigsoon, very elderly, "Thou art one of them." But Peter said, "Man, I am not." And after the space of about an hour, another confidently affirmed, saying, "Of a truth, this man was also with him, for he is a Galilean." Ang iya maigsoong intonation, ang iya maigsoong sinultian, Galilean. So, but pasabot, dili siya ka-deny, maigsoon, kay parihas sila og intonation, parihas sila maigsoon og sinultian. Meaning, uban gyud sila, kauban sila maigsoon ni Jesus. So, nag-ingon ang babae, kining tawhana Galilean, ang iyang sinultian, Galilean. And so, kini siya uban sa atong Ginoo. Peter said, "Man, I know not what you are saying." Immediately while he yet spake, a cock crow, and the Lord turned and looked upon Peter, and Peter remembered the word of the Lord. Hallelujah. Amen. Nining ka, butagon maigsoon, abi ninyo, inig-abot na ganis panahon maigsoon sa confrontation, mahibalan nag-unsang klase og tinuod maigsoon nga kolor ang atong pagtuo ni ining kabuntagon. Dunay perilous times before us, maigsoon, sama sa panahon sa matinun-an. Dunay kasakitan, dunay kalisdanan maigsoon nga nagpaabot sa ilang dalan. Sa ato sa maigsoon mao gihapon, dunay kasakitan, dunay mga kasakitan maigsoon nga atong giatubang sa dalan sa atong kinabuhi.
Kining atong yatubang karon maigsoong COVID pandemic maigsoon sa COVID-19 wa ta masayon kung kanusa. Daghang maghugon-hugon sa katapusan sa tuig, might be sunod tuig, basin wa na gyud. Matud pa sa uban maigsoon ato naling ato na ni maigsoong duyugan, atong ubanan na kining COVID-19 maigsoon hangtod sa katapusan sa kapanahunan. And so ang Biblia naghisgot dinhi maigsoon mahitungod sa metaphor, agricultural metaphor of a vine. Hallelujah. Kining vine maigsoon common kini nga tanom sa Middle East maigsoon. Bisan asa sila mag-adto, makakita silang paras, makakita silang tanom sa paras. Sila mismo maigsoon will verse kung unsa maigsoon ang tanom nga paras. Mao nga dinhi dunay mga gisgutan, mga actors maigsoon, playing actors sa istorya maigsoon mahitungod ni Jesus, mahitungod sa tanom nga paras. Matud pa ni Jesus, ang amahan maigsoon, ang Father, God the Father, siya mao ang tig-alima, ang husbandman. Siya ang farmer. Iya maigsoong gimatuto, iya maigsoong cultivate, iya maigsoong gitagad. Ang paras refers to the church, could be refers to you. Ikaw mao ang paras, ikaw maigsoon, ang simbahan mao ang parasan. Mao nga ang Ginoo, Dios Amahan maigsoon, nagtagad sa parasan. Hallelujah. Nagtagad siya sa simbahan. O labaw sa tanan, nagtagad siya sa imong kinabuhi nini kabuntagon. Pagpakan daw natong Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Walay mag-uuma nga mutalikod maigsoon sa iyahang paras. Ingon pa sa Biblia, I will never leave you, I will never forsake you. Di ko tagayod kamo biyaan, di ko kamo talikdan daw mga ilo. Usahay sa panahon maigsoon sa kalisdanan, magunahuna tang nag-inusara lalanta sa kinabuhi. Wala ni higala, wala na paryente, wala na mga hinigugma maigsoon nagtagad nato, pero maigsoon ning kabuntagon. Ako ipahinumdum ka nato, dunay amahan nga Dios maigsoon. Hallelujah, nga dili kay magbiya sa atong kinabuhi. Kanunay siya maigsoong nagtagad kanato, nagamuma kanato, nagsapnay kanato maigsoon. Iya kitang gilaylay o giduyan maigsoon sa kainit sa iyang mga bukton tungod kay siya nahigugma kanato ingon nga iyang makanakan. Mao nining kabuntagon masaligod kita nga ang atong langitong amahan dili kay magbiya sa atong kinabuhi. Siya mao ang mag-uuma, si Kristo mao ang tinuod nga branch, tanom nga paras maigsoon, the true vine. Ang mga sanga, branches maigsoon, mao kita nga mga Kristohanon, nga doon na po'y laing branch maigsoon, nga wala mabunga, gitawag unfruitful branches. Mao ni ang mga parte maigsoon, mga actors, ni ining maong gisulti sa Biblia. Mao nga, una, ato mahibalaan nga, ang mga katawhan maigsoon, gidesign sa Dios to produce. Mao ni ang design sa Ginoo maigsoon sa tao aron kita mosangko diha maigsoon sa pagkamabungahon, productivity, fruitfulness. Ang pagkamabungahon maigsoon design sa Dios sa atong kinabuhi. Paminaw mo, design sa Dios para nimo. Dili malipay ang Dios kung ikaw dili magbunga. Amen. Makausa si Jesus, naglakaw siya sa dalan, dihay iyang dakong kagutom sa iya maigsoong panaw, nakakita siya kahoyng igira. O sa pagkakita niya sa kahoyng igira, nalipay siya sa unahuna nga matagbaw siya sa bunga sa kahoyng igira. Pagduol niya sa kahoy, way siya nakita, bisan usa maigsuon kabunga sa maong kahoy. Ang kahoy maigsuon, hilabihan kadako sa iyang sanga. Ang kahoy, birdi, lunhaw, ang iyang mga dahon. Ang kahoy, tambok, ug nindot, tan-awon maigsuon. Apan wa makinahanglan si Jesus sa dahon. Wa makinahanglan si Jesus maigsuon sa sanga. Wa siya makinahanglan sa panit, sa punuan. Wa siya makinahanglan sa gamot maigsuon sa kahoy. Ang iya maigsuong gikinahanglan og buktong makatagbaw sa iyang kagutom way laeng kung dili ang unsa? Bunga maigsuon. Pagtan-aw niya nga walay bunga ang maong kahoy, matud ni Jesus, matinunglo ka. Iyang gitunglo maigsuon ang kahoy sa hinungdan, dili tungod maigsuon sa dahon, dili tungod sa punuan, dili tungod sa gamot. Ang rason nganong iyang gitunglo ang kahoy tungod sa bunga. Ang isyu maigsuon naa sa bunga. Amen. So ning kabuntagon maigsuon ako isulti balik kanato. Ang Dios maigsuon
nagtanaw ka nato, si Jesus nagtanaw ka nato sama sa kahoy igira. Alright. Ang isyu nga gusto niya makita sa kinabuhi nato, dili ang atong mga dahon, dili atong mga diploma, dili ang atong mga balay o gidakon sa atong mga balay, dili ang kadaghan maigsuon sa atong salapi, dili kana maigsuon ang gustong makita sa Dios sa kahoy. Ang gusto niyang makita ning kabuntagon mao ang bunga. O kung way bunga nga iyang makita ingon sa Biblia, tungluhon o gituglo ni Jesus ang maong kahoy nga tungod ni ana sa pagbalik nila maigsoon nakita sa matinunan nga nauga, nalaos ang kahoy gikan maigsoon sa gamot ngadto sa tumoy sa udlot sa maong kahoy igira. Ang hinungdan tungod kay kini walay bunga. So pagka makalilisang baya sa kinabuhi nga walay bunga, pagkakuyaw baya maigsoon sa kinabuhi nga walay bunga, tingali sa atong hunahuna karong Ginoo, tabangi ko nga magbunga ko. Di ko gusto nga matunglo, di ko gusto nga malaos o malaya ang akong kinabuhi gikan sa gamot ngadto sa udlot niini. Gusto kong magbunga, Ginoo, tabangi ko nga ako magbabungahon. Mao ni ang ato maigsoong tun-an ni ining kabuntagon na pinaagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, mudangat kita diha sa pagkamabungahon sa atong kinabuhi. Balik ko nako maigsoon, design sa Dios nga kita magbabungahon. Genesis chapter 1 verse 28, and God blessed them. This is Adam and Eve. God blessed them, God said unto them, hallelujah, ang Diyos nagpanalangin sa tao, o ang Diyos nagsulti sa mga tao, be fruitful. Mao ni ang gisulti sa Dios sa tao, be fruitful. Ang but pasabot maigsoon sa Dios nga diha sa sulod sa imong kinabuhi do na ka maigsoy abilidad nga mubunga. Ingnan ninyo amen maigsoon. Wa kay katarungan, wala kay rason nga di ka mubunga. Di ka makasulti, wa ko'y kinaadman, wa ko'y grado, wa ko'y kwarta, wa ko'y koneksyon, wala daghang kag sumangil nga dili ka mabunga, dili na katarungan maigsoon. Ang Biblia nag-ingon sa sulod sa imong kinabuhi, doon na kay kapasidad, doon na kay abilidad maigsoon nga mubunga sa imong kinabuhi. Gisugo sa Dios. Kung ang Dios musugo maigsoon, nakita niya nga doon na kay kaarangan. Amen. Dili siya musugo kung di nimo mahimo. Dili siya musugo kung nasayod siya maigsoon nga walay kapasidad sa sulod nimo nga makahimo ka sa butang nga iyang gisugo. Mintras gisugo ka sa Dios, nakita sa Dios nga makahimo ka sa iyang gisugo. Kung nagsugo ang Dios nga ikaw magbunga, nan maigsoon diha kanimo naa ang kagahom, naa ang abilidad aron kita maigsoon mubunga sa kinabuhi sumala sa pulong sa Dios. Atong palakpakan daw ang atong Ginoo maigsoon. God bless them. God bless you. Amen. Ang Diyos magpanalangin kaninyo karong buntag. Ang Diyos dili lang magpanalangin kaninyo, apan ang Diyos nag-ingon magmabungahon kamo. Praise the Lord. Maglambo ang inyong bunga. Be fruitful and multiply. Multiply. Ang dali maigsuon sa algebraic expression, ang pinakadali sa pagdaghan maigsoon is multiplication rather than addition. Kung imong gamiton ang multiplication process maigsoon, dali mo daghan kaysa plus. Ingon ang dili plus ang atong kinabuhi, dili plus ang atong kinabuhi, multiply and multiply. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. And blessing, I will bless you. In multiplying, I will multiply you. Diha maigsoon sa panalangin, dungagan sa Dios ang atong mga panalangin. Piluon ang atong panalangin. Pressed down, shaken together, running over. Mao ni ang paagi sa Dios sa pagpanalangin sa iyang makatawhan. Fruitful, multiply, replenish the earth, subdue the earth, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the heavens, and over every living thing that move upon the earth. Hallelujah. John 15:16, you did not choose me, but I have
choose you. Amen. Amen pa magsoon. Wa ka magpili sa Dios. Paminaw. Ang Dios mo'y nagpili nimo. Di ka malipay, ana. Gipili ka sa Dios among millions, among billions, trillions, pila ka tao, trillion, ang tao sa kalibutan karon maigsoon, pero ikaw gipili sa Dios. Amen. I have chosen you. Aron unsa maigsoon, I have appointed you and chosen you to what? To bear fruit. Gipili ta ka aron ikaw unsa mubunga. Sa ato pamigsoon, dunay special nga naa nimo nganong gipili ka sa Dios. Dunay ability, hidden ability nga naa nimo nganong gipili ka sa Dios. Ayaw na pagsukod maigsoon sa bisan unsang kalibutanong sukdanan sa pagpili. Kaya sa kalibutanong sukdanan doon na maigsuoy sukdanan sa ilang pagpili, tall, dark, and handsome. Siguro maigsoon sumala sa imong educational attainment, tingali maigsoon sa imong experience or expertise. Mao ni maigsoon ang sukdanan sa kalibutanong pagpili. Apan ang Dios maigsoon dili sama ni ana ang iyang pagpili. Ni ining kabuntagon maigsoon bisan unsang matang sa imong pagkatao, gipili ka sa Dios. Pakpakan natong Ginoo. Praise the Lord. Gipili ka sa Dios. Gipili ka sa Dios. Mo na nga kanunay nimo kada adlaw maigsoon pagmata nimo para di ka makalimot. Pahinumdumi imong kaugalingon. Hoy, Dante, gipili ka sa Dios. Para madasig ka, malipay ka, nagipili ka sa Dios. Ingon ang Bible, you did not choose me. I have choose you and I have appointed you that you should bear fruit. You should go and bear fruit. So ang tuyo sa Dios maigsoon nato nga kita unsa magbunga. Amen? Amen ba? Nga mulambo ang atong bunga, mutahom ang atong bunga maigsoon. Ang kahoy di gyud mahimong matahom ang kahoy gawas kung siya maigsoon mubunga. Ang katahom maigsoon sa kahoy, ba fruit trees maigsoon, mao ang iyang bunga. Inumdum ko ni anang mga baligyang dwarf maigsoon nga mga kahoy, mugbo kayo. Na daghan kayong bunga, katahom tan-awon nga mas daghan pa ang bunga kaysa dahon maigsoon. Kaya ang tao sa magtan-aw siya sa fruit trees, dili importanteng dahon para kaniya, dili importanteng sanga para kaniya, dili importanteng gamot para kaniya. Ang mahinungdanon maigsoon sa kahoy, mao ang iyang bunga. Mausab na ang pagtan-aw sa Dios kanato, nining kabuntagon maigsoon. Bisag dwarf maigsoon kita, tingali maigsoon, wa kaayo tay daghang kabtangan, wa tay daghan maigsoon na human sa edukasyon maigsoon nga pasukdanan, tingali maigsoon dili ta ilado sa katilingban, pero mahinungdanon maigsoon nga madayag ug makita ang bunga sa espiritu sa sulod sa ato magkasing-kasing sa ato makinabuhi. Praise the Lord. You did not choose me, I have chosen you. I have appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should abide, should remain. Whatsoever you shall ask of the Father in my name, He may give it to you. All right. So sa kalibutanon maigsoon, worldly system of productivity, dunay sa pagbunga maigsoon, ako may sugitan di ang kalibutanon nga pagbunga o ang espirituhanon nga pagbunga. Nga kung gi-share ninyo karon, dili maigsoon ang kalibutanong pagbunga. When I say kalibutanon maigsoon bunga, tingali kwarta, tingali maigsoon dungog, tingali maigsoon kabtangan sa mga butang sa kalibutan, tingali gahom, tingali connection, kining tanan mao ang bunga sa kalibutan. Palwa ko maghisgot mahitungod maigsoon sa kalibutan ng pagbunga. Naghisgot ko mahitungod sa bunga sa espiritu. Amen. Mao kini ang labing mahinungdanon sa kinabuhi sa tao maigsoon. Ingon sa Bible, for what shall it profit a man, even though he gain the whole world, but loses his soul? Unsa may kapuslanan sa tao, maangko niya daghang bunga ni ining kalibutan, apan malaglag ang iyang kalag, mawala ang iyang kalag, wa siya bunga sa espiritu. So ang worldly system of productivity maigsoon is based on economic system. So muna siya. Sa kalibutan maigsoon, gisukod ang imong productivity through the increase sa imong economy. Alright, kung daghang kag dako kag sweldo, dako kag ginansya, dako kag kwartas bangko, nagpasabot ka productive ka nga tao.
Kung wa kay jamo, way sud imong bulsa, di unproductive ka nga tao, pobre ka, wa kay nahot nga tao. Alright. So kadtong nagproduce og daghan maigsoon are rewarded and get more. Labo pagid ang ilang makuha maigsoon. Pagkadtong way na produce, they are thrown away. Mao ni ang kahimtang maigsoon. To nasayran nga ang atong present reality of production karon maigsoon is dried and fruitless. Tinuod nga kahimtang maigsoon sa kalibutan karon sa atong nasod maigsoon ugata unya wa nay bunga maigsoon ang atong kahimtang. Hinumdom ko ingon ang atong presidente wa nay kwarta ang nasod. Iya na lang ta. All right? So kamo na lay bahala sa inyong kaugalingon. Unsay ngalan ana maigsoon, unsang klaseng philosophy kada. Kung maingon ang tao, kamo na lay bahala, wa na ko'y mahimo. Kamo na lay bahala, unsang klaseng pilosopo or philosophy maigsoon. Kini nga pagkasulti, gitawag kini maigsoon ni Charles Darwin sa iyang theory maigsoon, survival of the fittest. Survival of the fittest. Unsay buot pasabot sa Bisaya, sa Tagalog, matira ang matibay. Mabilin maigsoon ang kusgan, mabilin ang adunahan, mabilin ang may kaya, kadtong pobre, kadtong di makahimo, pasensya. Alright. Matira ang matibay, survival of the fittest. So but pasabot maigsoon kining philosophy maigsoon ni Darwin, but pasabot ang preservation maigsoon, the preservation of favored people in the struggle of life. Niining ato karong panahon sa paningkamot sa kinabuhi. Alright. Ako gisulti kanunay din kung trabahante ka, usahay, imbis 5 ka adlaw trabaho, 3 adlaw na trabaho, bahin-bahin. Kung mag-drive ka, tricycle, imbis 4 ang pasahero, 2 lang imong pasahero. So, na-slice, maigsoon, na-cut back, 50% ang imong abot karon maigsoon, imong income. Hilabihan na kalisod may nga tungod ni ini at makita nga dunay mga tao nga o dili mga tao, tanang mga tao may nag-struggle na, naningkamot na. Grabe ng paningkamot sa kinabuhi aron magbunga sa kinabuhi. Hilabihan kalisod may pangitaon ang bunga sa kinabuhi may sa tawhanong kahimtang niining atong panahon karon. Ni anata sa gitawag may survival of the fittest. So, kadto lang makahimo, mo survive. Mao nang uban, naningkamot, maigsoon, makakurakot para nga makasurvive sila. Katong gamahanan, makasurvive sila. O kadto nag-agad lang maigsoon sa ayuda, tingal sa gobyerno, ambot lang sa langaw, pila edad sa ukok. Alright. So, ambot pasabot maigsoon, ang mga pobre, mawala. Ang dato, maigsoon, may magpabilin. Ni ining gitawag, sa Darwin theory, maigsoon survival of the fittest. Ang productivity of the world system is power, wealth, position. Mao ni ang goal maigsoon. And the only fittest will survive. Mao na siya. Okay. Paniining kabuntagon, balik ko nako. Si Jesus wa maghisgot ni ining mga butanga. Kristohanon, ang productivity nga gisgutan sa atong Ginoong Kristo mao ang mga bunga sa Espiritu. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Pasagdi sila ni anang mga butang maigsoon nga ilang gitinguha sa kinabuhi ingon sa Biblia, sige kahakop unsa daw? Nakulangan hinuon. Pero dunay nagsabulak, dunay naghatag, nagsabulak, apay ingon sa Biblia, wa sila pagkabsi, wa sila makulangi. Nganuman, ang atong tuburan maigsoon sa bunga, ang atong tuburan sa kinabuhi, ang atong tuburan sa panalangin, wala maigsoon sa sistema sa kalibutan, wala sa productivity process sa kalibutan, apan ang atong tabang nagagikan sa langit, gikan sa atong buhi nga Dios. Sa atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah! So, dinhi si Jesus maigsoon nagpakita siya og unsay sikreto. Ang gisulti gani niyo, secret maigsoon of fruitfulness. Unsa may sikreto maigsoon sa pagbunga. Okay? Dili maigsoon sa pagpaabot og ayuda. Dili maigsoon sa sobrang paningkamot nato. Dili maigsoon
dunay sikrito sa pagpamunga nga gidesign maigsoon sa Dios kanato mga Kristohanon. Ni ani maigsoon sa John chapter 15 verse 4. All right. Chapter 15 verse 4 of John. Unsa ingon sa Biblia? Okay. Abide in me. Okay. Abide in me and I will abide in you. Okay. As the branch cannot bear fruit of itself. Ni ang maigsoon ang principle. Ni ang truth maigsoon. Ang fact. Ang kamatuoran mo ni. Ang sanga dili na siya mubunga sa iyang kaugalingon. Bisan unsa pagkatambok sa sanga, bisan unsa kataas sa sanga, bisan unsa kahimsog sa sanga, dili siya makahimo sa pagbunga sa iyang kaugalingon. Amen. Ang sekreto nga nung mubunga ang sanga, unsa man maigsoon? When that branch, what? Abides in the vine. Gawas kung ang sanga maigsoon, matakdo diha sa punuan, mauna ang sekreto nga ang sanga maigsoon, mubunga. Alright. So niya ay sekretong gisulti maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo. Mato niya din maigsoon sa versikulo 4. Ang gisgutan niya maigsoon, abide in me and I will abide in you. Ang gisulti ni Jesus maigsoon mao ang sense of connectivity. Connectivity. Sense of relationship and sense of intimacy. Connectivity, relationship, and intimacy. So ang sekreto baya di maigsoon sa pagbunga mao ang atong connectivity diha sa Dios. Amen. Kay kung ang sanga, ingon sa Biblia, mo ni principle, kung ang sanga maigsoon madetach siya sa punuan, unsay mahitabo? Patay siya or gawas na mapatay siya, di siya magbunga. Amen. Nganong mapatay siya, nganong di siya mabunga? Kay ang iyang kinabuhi maigsoon nagdepende asa sa punuan. Amen. Sa punuan, nagdepende sa punuan ang iyang kinabuhi. Ang nutrients nga gikuha maigsoon ni adtong maong sanga nagagikan sa gamot, nagagikan sa punuan maigsoon ug nagsubay ngadto sa sanga. O kung ang sanga maigsoon di na matakdo sa punuan nan kini siya wala nay produce o wala na maigsoon bunga ang maong sanga. Mangutan na ka nganong ang Kristohanon walay bunga, ang Kristohanon maigsoon walay Kristohanong bunga, wala maigsoon fruitfulness sa kinabuhi o salang katubag. Unsa man maigsoon? Wa na siya matakdo sa punuan. Detach siya maigsoon sa punuan. So mo nang ingon sa Ginoo, abide in me. Amen. Abide in me and I will abide in you. Nag-ingon ang Ginoong Jesucristo, maigsoon, draw near to me and I will draw near to you. Usa nimo kalakang paduol sa Dios. I tell you, iniglakang nimo paduol sa Dios, ang Dios pud maigsoon mulakang paduol kanimo. Amen. Mulakang na po kapaduol sa Dios, ang Dios maigsoon mudlakang na sa paduol kanato. Kada Domingo di at maigsoon naglakang paduol sa Dios, hangtod ang Dios maigsoon mo paduol kanato, hangtod mo dangat kita ni anang absolute connectivity sa Dios og unya dili na kinahanglan kita maigsoon muliskuhag, di na kinahanglan kita maigsoon magluhod-luhod, magsinggit-singgit, maigsoon diha-diha mubunga kita kay nganuman natakdo kita sa punuan nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Dili na kinahanglan magsinggit-singgit ang sanga. Di na kinahanglan maigsoon muliskuhag ang sanga. Di na kinahanglan mudiman ang sanga. Nga mubunga ko. Mubunga ka maigsoon. Bisan pagdili ka musulti. Kay nganuman, kay natakdo ka sa punuan. Mo na'y labing mahinungdanon maigsoon. Ang imong connectivity. Ang imong relasyon sa Dios. Ang imong intimacy sa Dios. Praise the Lord. If you abide in me, and I will abide in you, doon ay spiritual life, maigsoon. Doon ay kinabuhi, maigsoon. Ingon si Jesus, ako mao ang kinabuhi.
Bisan kinsa maigsoon nga nakabaton kang Kristo, nakabaton og kinabuhi. He that hath Christ has life, and he that hath not Christ has not life. Siya nga dunay Kristo, dunay kinabuhi. Daghang kag kwarta, daghang kag gahom, daghang ka maigsoon tingali connection, daghang ka tingali maigsoon og garbo. Pero kung wa si Kristo nimo maigsoon, wa kay kinabuhing espirituhanon. What matters is the spirit or spiritual life, maigsoon, that flows within you. Mao na ang imahinungdanon, maigsoon. The flesh profits nothing. It is the spirit that gives life. Ang unod, walay kapuslanan, maigsoon, ingon sa Biblia. Salapi, kabtangan, gaho, maigsoon, way kapuslanan. Inig-abot nimo sa rosaryo, muundang ang tanan, maigsoon. Apaningon sa Biblia, ang espiritu mo dayon hangtod sa walay katapusan. Praise the Lord. Hallelujah. So, ang life-producing maigsoon, mao ang kinabuhi nga natakdo maigsoon diha sa punuan nga mao si Kristo. And then fruit produce. Galatians chapter 5 verse 22 through verse 23. Hallelujah. But the fruit of the Spirit is what? The fruit of the Spirit is love. Amen. Amen. The fruit of the Spirit is love. Tanawa ko ninyo. Daghan kaya dihang gisgutan, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faithfulness, meekness, temperance, faith. Daghan kaya maigsoon. Pero, ngayon sa Bible, the fruit of the Spirit is singular, is. Dili are. But pasabot, ang bunga sa Espiritu usaragid maigsoon. O kana maong gugma. Amen? Gugma maigsoon. Unya sa gugma maigsoon, it comprises, mura ni siya maigsoon og buongon, mura ni siya og orange. Alright. Mura maigsoon og buongon. Nga usa ka buongon pero daghan og mga compartments. Daghan siya maigsoon og mga lusok. Alright? Ang bunga sa Espiritu is love. Diha sa gugma is joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, meekness, self-control, faith. Maunay na ang maigsoon sa sulod sa gugma. The fruit of the Spirit is love. Kung naa kanining bunga maigsoon sa Espiritu, hallelujah, mao ni ang pinakadakong butang nga naangko nimo sa kinabuhi. Ang bunga sa Espiritu nga mao ang gugma. Pagpagan daw natong Ginoo maigsoon. Joy, love, joy, peace, hallelujah. Di ka maigsoon malipay kung wa kay gugma. Di ka makahatag expression maigsoon of love, of joy without love. Kung wa ka maigsoon gugma, di ka malipay. Wa kay kalipay, wa kay gugma maigsoon. Peace, importante ni maigsoon. Kalinaw, long suffering. Ako gisulti nato maigsoon, kinahanglan tagtaas nga pailob, long suffering sa kinabuhi. Abi ninyo, ang Diyos wa pamahuman sa atong kinabuhi. Amen. Sige pagihapon ang Diyos og trabaho sa atong kinabuhi. Wa pamahuman ang Ginoo. Siya nga nagbuhat og maayong butang sa atong kinabuhi, magpadayon siya sa pagbuhat niini hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo si Kristo. Sa ato pa dunay butang sa imong kinabuhi nga hangtod karon gitrabaho pa sa Dios maigsoon. Gibuhat pa sa Dios. Wa pamahuman ang Dios kanimo. Amen. Ibutang sa imong hunausay maigsoon kita, hilabihan nato maigsoon ka impatient nga tungod ana maigsoon murag gusto na ta maigsoon mo quit. Gusto tang mo resign na. Gusto ta may sumutalikod na sa dalan sa pag-alagad sa Ginoo. Ayaw maigsoon. Inangano ang Dios wa pamahuman kanato. Amen. Wa pamahuman ang Dios kanato. Usahay ang ato masuliran sa atong awit ganiha. Kadtong mga butang nga dili maayo maigsoon sa kinabuhi, mo to'y gamiton sa Dios aron maugmad ug matukod ang iyang tinguha o ang iyang buot buhaton sa atong kinabuhi. All things work together for
Kusgan ninyo, all things work together for good. Amen. Hallelujah. For good. Doon ay mga butang may sa di nato masayran, pero ang mga dili maayong butang, mga daotang butang nga atong gitanaw sa kinabuhi, kini nagresultag maayo tungod kay kita mapailob. Ang Ginoo mapailubon kanato maigsoon. Kindness, goodness, faithfulness, meekness, self-control, against such there is no law. Karong buntag maigsoon, paminaw mo, ang bugtong paagi nga kita mo bunga, usa lang maigsoon, dili daghan ang principle sa Ginoo sa pagbunga, usa lang yun, o kana mao ang pagpabilin sa punuan nga mao si Kristo. Amen. Nahinumdum ko maigsoon kung si Pedro niadtong panahon maigsoon sa krisis sa ilang kinabuhi, sa panahon maigsoon nga miabot kanila ang dakong alisdanan sa ilang pagtuo maigsoon, nakahimo sa pagnigar, nakahimo sa pagdeny kang Jesus Christ. Karong buntag maigsoon usay makaingon ko, Ginoo tabangi mi, dili ta makagarantiya. Amen. Di ta makagarantiya nga makabarug ta maigsoon niining katapusan adlaw maigsoon sa pagsulay sa atong pagtuo. Ang uban nagsulti nga mao na tingali ni ang prelude sa Antikristo. Mao na ni ang intro part maigsoon sa Antichrist. Mao na ni ang panahon nga mag-andam ang Kristohanon. Dito ko maigsoon sa Prince Mall o niya nagsud ko dito. So dito giharang ko security guard siya, senior ka sir, ko senior ko. Siya, sorry sir kay dili ka pwede makasulod. Kung naaraba ko nama ko'y kwarta niya, gusto lang ko mopalit og naipalito nako. Siya, ang imong asawa, iko labaw na tong senior. Siya, di gud pwede sir, di gud pwede. Ingko kung panalitag wa na laing tindahan kamo lang, di gud ko kasulod. Dili gud sir, di gud. Akong ginauna iko kalisod kaayo. Balibaran ka, mopalit kag tambal, mopalit kag pagkaon, mopalit kag gatas, o unsa ba gikinahanglan maigsoon sa kusina, di ka makapalit. Gihuna-huna ko unsa ka sa panahon ni Antikristo. Ingon sa Biblia maigsoon, dili ka makabaligya, dili ka makapalit. Unya pugson ka hangtod nga ikaw maigsoon magpabutang og marka sa imong kamot o sa imong agtang. Aron ikaw makahimo doon na kay entrance o permiso makasulod o makabaligya, makapalit. So niining ka buntagon ako nagsulti nato migsoon. Sa unahan sa ato makinabuhi gikan karon mao ang makasakitan nato ang tubangon. Perilous times are before our hands. Naa na gid migsoon. Mao nga niining panahon na usa lang gayud ang paagi para magbunga ta taliwala maigsoon niining dakong kahimtang sa atong kinabuhi ug kana mao ang pagpabilin sa punuan nga mao si Kristo. Amen. Si Pedro maigsoon in physical form uban-uban sila ni Jesus. Kung matulog si Jesus, usahay madunggan pa ni Pedro ang hagawhaw, ang kasing-kasing, ang pitik sa pulso o kasing-kasing ni Jesus. Ingon anak kasuod maigsoon si Pedro kay Jesus. Pero nakahimo pa siya, nakaako pa siya sa pagdinay ni Jesus Christ. Karong panahon na, balik ko na ako. Mauna ni ang panahon maigsoon. Mauna ni ang panahon maigsoon. Nga kita mo barog, nga kita maigsoon. Magpabilin nga natakdo siya sa punuan. Nga mao si Kristo. Nga kung pag-ampo, nga unta, walay usak ka nato maigsoon. Nga mukang agikan sa Ginoo. Amen. Bahalag unsay mga hitabo, dili ta mukang maigsoon sa Ginoo. Kaya ang pagkang-a sa Ginoo, nagpasabot ka na maigsoon, nga ikaw isalibay sa kalayo. Ang dili mamunga, ingon sa Biblia, bisan kinsa, nga sanga nga dili mo bunga, siya pagaputlon, siya isalibay sa kalayo. Sa ilang panahon maigsoon, ang sanga nga dili mabunga, dili kinahanglan putlon maigsoon sa farmer. Dili kinahanglan putlon maigsoon sa husbandman. Ang sanga nga dili mubunga maigsoon, maputol ra sa iyang kaugalingon. Sa iyang kaugalingon maigsoon, maputol ra siya, maditat siya gikan sa punuan. Kung dili ka magbunga maigsoon sa espiritu, imo lang makaplagan
nga ikaw nahimulag na sa lawas ni Kristo. Paniining kabuntago, naghangyo ko kanato, nagagda ko kanato, ako naghagit kanato, maigsoon, pabilin ta kang Kristo, bahala kung unsay mahitabo sa atong makinabuhi. Atong palakpakan ang Ginoo, maigsoon, praise the Lord. Akong ibalik ang panahon sa nagdumala sa atong serbisyo. Amen.